Hello guys! Majong adlaw na tagtanan sa karong adlaw guys. Dara pa tay buongon o kakao. Diyan ka ng buongon na guys na ay tutoy-tutoy na. Adto ning tribush. Pero jawab budak na ijang tutoy. Tabukos na datay. Bitaw adto ni jagi gahin ka dyan na kay karon maghilak-hilak kay sigir baka katukaran. Nahi mo ana. Nami ra ba sidang di ka mahajan. Nami ra ba tamis? Sakit ka jud ang kalawasan ay. Bikugan kagabi tay sa. Tugan. Anong biglagan mo lagi? Kaning kakao guys, dad tunis ubos. Ang jakan si nanay, wag mo nang sabang na day hus nga basa. Alam mo sa batin mo. Ang bawa ko niya, ang katahap ra. Katahap. Wan, nay basa. Agos. Ay gusto. Sadyo ko na disgrasya hinuon. Wa pa kada tumagi, ang latid-latid mo. Di ka adto man ko sige agian na. Pero kita ka kabuktunan na ha. Yan na uli na din magtiayon. Pila kasi mana sila stiri na wanay. Uno may lakaw. Uno, dos, uso na. 4, 5, 6, 7, 8, 9 na ron. O 10 na ron. Kaya rin na buo. 9 siyang kaadlaw. Kung ang bisit kay bawal sa. Tapang ng manggahama. Lami. Uga. Uga. Lahat na. Isang inita. Ang bunga na may bunga na. Nahilo na. Kabuang ning Dalton nga pughungit kami undoy puli mi. Kay ag si Dalton si undoy may bantagan. Mula kas undoy mong hilak man. Natog si Dalton ja si pura may kay nagpahatid magtambaw dito sa hospital. Jate ni undoy pag matang Dalton kakita man silang undoy na dito pa sila jo. Pasada ma. Ang hilak na. Tama? Nakaw tama? Alas pa sa kaon. Hindi na nila makabisaan nila. Kumadyo na. Mga daw naman. Ado na rin na. Ganyan. Ito. Ihatad sa kuay. Pero, Ay gilo ba? Kita oy. Madagalig gamay ra. Yung kaam. Manang manggahang kay panglabog niya likod nga nabuong kong pangita. Ma. Mobile Ladyo rin din nagigikanan. tumatas ba rin siya? Unsay magmaylo nga nagkaon na gani ka? Jug, ang lasig pangaw sa upawa na. Takot dahil gusto ko damat. Hindi yung magdamaw siya. Hindi kayo si Jaggy pag ipalayas. Gihagihan mo siya anak. Malakaw mo kakam. Ipalakaw mo ko na siya. Na ito magsasuggest ba rin siya? Wala trabaho sila Roy na eh. Muli man ko no. Mga ko yung pamunta nga. Daan ko kuhin niya nga ang gabol mo doon nis. Naman sulo pa ng tangulo ko. Naman ni kuman teres kasarang si padat kang yung da ko no das ko an. Sila nasud kay gusto ko mo kasali siya. Nami man gusto badal yung kuan. Para mautol man sa magwali. Hamimis ka do. Hamimis. Ito pulis ni sa aping nila. Hamimis. Ano man, insik man siya. Kaya na te. Ngayon na ma. Lami arab sa maglamaw rin. Kaya ang unita. Pastura, ugman mo ito. Hindi ka sabado naman. Ano nga rin naman. Hindi ka uli. Pwede mo. Malapri ma. Pwede mo. Malapri ma. Gwapo dyan mga bata na. Kunjaw. Kunjaw. Jisron. Utro na po YouTube gamay na ilang Siya rin mo kalibang na hindi ka natagan. Magdapag mo kong tuwalya. Inyo magtubig na din. Ganda. Kasi ito ay ito. Mga siya na lang. Talibang ko. Hindi mo will. Baka ano din eh. At ito pagkasi ko na mo. Hindi ka sumpa. Emily Isobere
Nice. Kinsa? Umili. Ang imili. Wala ka kalab dito ay na. Wala na. Birthday din ni Jah. Elixir ba ako sa wife? Anak dito rin elixir ay. Naligo yung sis Ariana. Oy, sila sa kiya to. Mm. Nagang labon yun, jagang basa ni kay Wala malaba na eh. Kani? Kakakim-kim, buka makoy. Bawan lang eh. Pwede niyang giabal, manibuling. Buling nga nakakim-kim. Kasi kim-kim. Kamu partner ni. Buwan na ni. Bawa ka sa itong partner ni dyan. basta gabag mahal di ko dani ni. Guwapo bisman no. Yung gibinawa nga na ko siya isang uyab. Kaya. Tapos abroad. Wala sila. Limulo! Wala na si Jeremy bisang uyab no, ana. Sayang po. Sayang guwapo na ba? Wapo si Jeremy. Habog ko siya. Matuga na kay Wa na. Awa na diri ha. Aba, ingat mo to sa oras, kulok sa katuig. Grabe na po. Hindi matabang ko sa katuig, oy. Daghay ng gipanti. Kaduha na nalita sa oras. Hello guys, gikan dahil kong merkado. Kaya nagatad ko ni Tiribos o nilingwel. Dato po ko lang purami kay makuhilingaw nang gino ko sa kuko. Tinood na siya guys, di na ni fake nails. So, ni-order dahil po kukuhan guys, muron. Lami ni siya gazo guys, naka tilaw ko dali. Gikan ni Meme Libres. Idahang mama nagluto dali. Nay! Nay! Timing mo pa sila nag-snack na nay. So, ato ning tilawan guys. Mga unta guys. Chocolate moron mong kuno ni. Nagkatad ko nila tire dito simbahan. Matupad sila ubay kay magpa-injik. Grabing inita kadyo mo nang nagkansanan niyang porma. Was na kadangag. Tas gawas marite sila tatay. Moron, kaka na ba magmoron guys? Na. Ano ni siya? Lami. Lami ni nakatilaw ko dani. Ako nindong ko sila hamim eh. Ang uban guys kaya na ay mani kani kay murag wa pa ko nakaan nga mani. Kamera dari kay kaya na siya tiali. Tapos balin siya. Sila sa eskwela. Kuha na po ito na arong taon. Sakit ang samad mo nang nag-jacket ko. Lamig na yung kuwati. Lamig ka, di ka mahayan. Tag-jis ag buok. Asang tawgas na na, kaya naman makapangapin sila sa tayo. Gumagkakaw, buongon na pod. Dahil buongon nga pinalit ni Trevors guys. Tag 75. Lami ni kay kuan. Pink ang color na. Hindi ka na-sleep, ma? Ay! Nasamdan! 100? Oh, di ay. Ang gusto ka sa kwa, minimum kanina, minimum na. Sa 100. 1% na ito lang. Wala. Ang siya, 100, 5. O, naligo, big. 1% dito sa wala, dito. Kasi iba sa ako. Kasi 1% nag-ako. Dali ana yung pagkaon diha og dana. Agad may rakikal yung luto. Mag-milk ka? Gumayara. Saba diha be. Gamayara. Gamay ka. Isa ka swak, isa ka baso, tasa. Mahimog gamay, ispi surakadyo. Ay! Lami. Wa uy.
Nay, aho, di ma-open. I-vlog. Sayag sud. Ito may iko ano mo, matunang sumpay. Wa lagi. Sumpay. Iyaw, kalibangan. Ikaw? Nanagiling. Mhm. Hindi ko rasang matug simbahan. Nada ni ulit. Sa ingon. Dengan sila si Ale? Lami gamay sud. Lami is baka pud ni. Kaling nito, mami TV. Pagay ko nang mag-open. Video tama? Sino naman no? Sino naman Ay, tugtog. video? May tugtog. Mga tugtog. Sus, ginoo ko. Video. Pink ag sud pero ilos pa rin mag-unod. Ang S. Ha? Ano ba? Yeah. Nala ba liso? Oo, natilawan mo yan ha. Sumay pa rin ko ang Ito na mamitiri. tapos ay Palitan ko ulit. Hindi ito hospital. La. hospital at nabligzahin. Gamaya. Raya mo, nalagay ko itong katigila. Bro, matabang pod. Basig Mga da. paglaw na isa. Daang pinupok. Juicy. Nala ba liso? Oh. Malim kaya ay. Naman, tamis na. Nung kamaringan siguro ko. Ngay. Papalit ko palit. Kan, Ayun. magtuwi. Daghang buongon nga nung adto man Diyos di manghatag. Ma. Ate di makaon. Ukura. Si, Unya pa o. Daghang luto.